Hello mga kadi, welcome sa Din's Kitchen Diaries. Karon maghimo tao or magluto tao ginisang talong with hotdog and longganisa. Mao ni ang atong mga lutuonon, talong, ingredients na to, talong, kamatis, ahos, sili, espada, luya, bombay, hotdog ug longganisa. Daron na nato. Manatagandaan sa longganisa o ang hotdog, talong manasad, ang lamas manasad, tara luto na ta. Ako na giuna ni gisa ang hotdog o ang longganisa, gipadapin na niya. Sunod atong lamas, luya ang giuna. Sunod ahos. Kaning luto kaning recipe ako muna kayo, pero usan is favoritong sudan sa akong anak, akong eldest daughter. Bobo na nato diretso gisa kasagaran na niya mukhaon one half price na siya, pero kung talong na gani ginisang talong na yung sudan sa ay mo sobra na siya sa 1 cup o yang ang rice niya. Igisa na nato, timplahan nato dayon og 1 teaspoon nga asin. Onya atong timplahan sa og soy sauce nga 3 teaspoon. Dayon 1/2 tablespoon ang liquid seasoning. Para na siya nya bisa. Naluto na nato ang atong ginisang talong with hotdog and longganisa. Mapapa-extra rice duga ani. Nya diri na lang tataman. Hangtod sa sunod di gayon, diri lang sa Din's Kitchen Diaries. Daghang salamat.